guys, aming hapon guys. Adong Sabado. Hapon na ngayon na po di kupot-kupot guys. Nangita na po kog kahoyon ani. Naikahoy ato nang daginoton. Mas lamig jud ang kahoy nga digamo guys kaysa sa kuryente. Mga kahoy na ko na guys. Papa nga lubi. Dahon sa lubi. Ako gihan naman ka magsuri-suri ng dapita guys, makakita juga og kahoy. Lamay kaya akong tulog guys. Nakatulog in taon kus kainit sa adlaw. Karon pa ko nakamatang orasa guys. Namre sanggutan ani Tudo. Saan mo na? Ha? Luto? Gikan pa dito sa? Hello guys. Ano ka guys?
Padadaan kog luto, murag silutan man ko ani. Daghan man kayong luto. May daghang gipadaan nga sudan, guys. Doy. O doy. Patuon man kakaskuan. Doy. Palawgon kag baboy? Palawgon ka? Awak ka tuguna? Mura guys, sulit nilalaro sila lagi. Aujuan. Mura palawgon ko ng baboy, saan ito? Ha? Gabunyag sa akong apo guys. Wa man mi mo adto, di gipadad amig mga sudan luto. Napay cake. Di man bear. Kasi padato lang albet. Oh, dili man ko Albert kanang dili man tanduay giinom bear man. Nawa pag unaog dai. Lami ni ani Bert og gamaan ni mo pantawan ano Bert oh? Bert, rehasi ba? Asa mo guna ma? Nakuang darag ma. Natapong nasminto are. Lami ga jud ani sus lami apog padong adto ang Ano mo mato ka? Ha? Kaon ra kog sudan, luto og dihay kuan kanang cake. Inom da jog kuloks daog na. Cake. Ha? Ikaw ka cake. Oh, Ano nang nagbaka? lagi lami man. Nangita ko sana, dito sa mga gamo. Asa man digsarad? Balik-balik lang wala pa. Tagdaro mo dito naman. Kuanto 55 na gama. Tingnan sa idugun ka na kung ano yung pagkakwa. Ikaw ka mo. Basta init. Ting uhaw man gana. 55 na gama. Sige kuang albet paguli. Kung nagat na sa patko na ko. Di mo kung tagas makpag di mo ka basi sunog mo. Ha? Tuwa dai makmak dai. Tuwa ba na tingal ta kani abot. Age. Satan jo tung alek. Uy. Ito atong kuan doy atong Ala butang atong paya kana. anak ra doy. Hala duha ra bari ka buok oh. Ah, dugay pa man akwaon. Dili din na kuha da dyan. Daghaw gumakina ng tawhana puli-puli. Isa man naman ka itong kariniyaw? Oh, igsuon ni sir. Sino man to? J. Kuan pa mura man ni og kanang sa Tuwa sa kang. mixer ba ta? Tuwa sa kang. Unsay diferensya kuno ana? Mana mana ada Ya, examen ano?
Daghag makina na sila. Kay kanang puli-puli ba? Construction guni. Karon og madatang usa na pod. Nanay namulinaw jo. Hanay ko ni sakit, Bert? Bawag City. Nabaw ka city. Paano na rin na pa? Nakanangusan, nagandar ko agad ko mga kodo ni ko. Nasa gamita.